na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Ni ate sa akong kwarto. Daksa ko kukot. Kanang hugot kaayo. Kanang dili na ko makaginawa, Justin. Sige na. Please. Nganong igo raman kami hawas. Ayog ka bala ka. Kundo na may mahitabo na to. Ato rin yung sekreto, Justin. Way laing mahibaw, ana. Miss Mara, please. Please, unsa. Tanawa ko, Justin. Uwa ka pa na yung maibog na ako. Miss Mara, lalaki ko. Natural nga maibog ko nimo pero dili ni husto nimo gibuhat nga pagpanintal ako. Oh, sige, gusto. Lalaki ka. Babae ko. Ulitaw ka. Daga ko. Unsa may problema, ana? Huwag matingali, Justin, diba? Duna, miss. Duna. Then, tell me. Unsay problema? Kuan, kanang dili mahimo nga may mahitabo na to nga dili pa ta kasal. Unsa? Kasal. Kasal. Oh, Huwag ka na pisang ko once kasal ang imo na-una, ha? For your information, wala sa akong vocabulary ang pagpakasal. Kay, dili na ko makapanguyab ang naglain. oh, ha? Oops, sorry. Pero, ayaw ka bala kabahin ako. Ako ni gusto, Justin. Musa, hatagi ko sa akong gikinahanglan karon. Miss, buhi lang akong liog. Please lang. Wa na yapin, pisan kamay nga akong lawas, Justin. Oh. Unsa pa may kipaabot ni mo? Oh. Imo ko karong gabi una, Justin. Imo ko. Huwag pisahin niya. Huwag pisahin niya. Maglipay ka. Magpahimos ka sa akong bonus, di mo? Basta man eh. Kalit man ako nabuhian ang baso. Uy, Alice! Oh, Naiti mo eh. uy, anong nabuak mo na, ha? Ano to? Ako lang yung bayran ang baso nga nabuak no eh. Oh, uy, mahal to ng basuha. Anong nabuhian mo na ni mo? Huwag ka mag-amping. Ambot pa no eh. Kalit man lang akong gikulbaan. Ay, doon ay nagisgot ni mo. Oh, usang man na imong ginahon, ha? Sa may imong ginahon na ganina sa dayong nabuak ang baso. Wa man no eh. Kuan. Ay, naslali tingali na sa mong kamot. Sige. Ako lang ino si Ma'am Carla nga ako'y nakabuak. Ayaw ni Timoy eh. Ako may nakabuak. Ako gyud mo bayad. Ako na lang hipuson ang buak no ha kay basin og dunay matunog-an eh. Nana, sige. Ano lang ko din ha? Ngano kalit mami santop sa kuna-una si Justin. Hunya, nabuak ang baso. Uwa ba kay daotan na hitabo nila ni Justin o Miss Mara sa ilang lakaw? Lamig man di ka mo da, Justin. May mubarog na ko, Miss Mara. Nganong dili. Pero, huy, love lang niya sangpit na ko, ha? Samtang ni apat tinghi. Di ako na, Miss Mara.
Ginoo ko. Unsa man nga akong nabuhat kang Alice. Giluiban ko siya. Nganong nakahimo ko yun eh. Nganong wa mo ko makapugong sa kong kagalingon. Gibalibaran ko lang unta si Miss Mara. Pero inay nga mulikay ko niya. Ako nun siyang gigakos o kiyakan. Napuang kiki ko. Wa ko hinungdam pagkapana. Saan niya akong nabuhat sa kong asawa? Natintal ko ni Miss Mara. Nganong nakaimo mo ko ini kang Alice. May gipanumpaan ni sa altars kami niyon nga di gid ko magluib. Bisan unsa pa kakusugan sa tentasyon, dili mahimo nga mapildi mi. Pero karon sa dakong kasayon, napildi ko sa tintal ni Miss Mara. Huyang ko, huyang ko. Justin, love. Nag-unsa ba ka diha suot sa CR, oy? Gawas diha. Unsaon man din ako. Di sa mahimo nga akong insultuhon si Miss Mara. Masuko siya. Samot nga doon na naging hitabo na magduha. Love. Ug kung mahibaw si Miss Mara nga ninyo ko, di tingali siya manintal na nako. Pero si Alice ang sad-an ining tanan. Kinahanglan ipaibaw na nato ang atong kaminyoon sa ubang tao, Alice. Ayaw, Justin. Dili pa ko andam. Dili ko gusto nga masuko si Ma'am Carla. Hugot ang iyang pasidaan, nga dili gid siya ganahan nga mag-uyab-uyab ang iyang mga sakop. Pero ba nag-asawa na ta? Basta, ato lang unang itago sa atong mga agahon ang atong kaminyoon. Total, sikreto raman ang atong kasal. Wa nagkikusa ka ining hitabo. Kagustuhan ni Alice nga itago ang kaminyoon. Busa iyan sa ug dili ako. Love, unsa ba? Kadugay pa ni mo diha sa banyo. Sa nini Alice, iyak sa... Nag-unsa man ka sa suwid? Ano man? Gusto pa ka? Ha? Nadawat na ni mo ang kwarta, ate. Oo, Oday. Ako na nga naman nam upada, ate, haron dili kaayo bolto ba? Okay ra gid, Carlin. Kuan, di pa masagudayon masugdan ang tindahan sa pagpapanday kay wa pa man ko'y nasabot nga panday. Basta uy, ikaw na bahala, ate. Salamat ay nga nanawag ka. Nabalaka ko nimo. Gikulbaan kong maayo kagabi eh. Huwag kay angang kabalakan ako, ate. Dako. Tuoy, ang mga daotang tao, taas pag yun ay kinabuhi, ate. Unsay bot mo ipasabot, Carlin? Naluwas pag yun ang atong amahan sa iyang sakit. Carlin, Nakaulit pag yun sa ila ang salbahis. husto na ni anak Carlin. Dilin mo siya angay nganlan og panuway kay amahan nato siya. Panuway siya, ate. Sakop siya ni Satanas. Kriminal siya. Husto na lagi ni anak Carlin, husto na. Gilamoy ka na gyud sa imong kasuko sa atong amahan day. Dili na makaayo nimo. Dili ka magmalinaw ni ana. Ug unsa gid ay angay na kong buhaton, ti. Aron magmalinaw nako. Aron mahalaw ning akong kasuko kang Papa Mario. Pasayloan na si Papa. Day Carlin. Muna imposible nga mahitabo, ate. Dili ko mapasaylo ang mga sakop ni Satanas sama sa tong amahan. Apan dili lagi ka magmalinaw ni ana Carlin. Magmalinawon ko kung mamatay na siya. Kung dili palang kumahadlok ka mapriso, dugay na kong nangitag paagi nga mahiluan siya. Husto na. Husto na, Carlin. Ay, napagsultig sama ni ana. O ganun dili man, ate. Muna ako kibati. Muna ako gipangandoy, ti. Nga mamatay siya, nga magsika ang mata, nga magnanga. Husto na lagi. Nausa ka pa. Dili na ko gusto mamati anang imo mga gipanulti. Ako'y gipangilugan ni anak Carlin. Bye. Sabay akong buhaton. Aron nga makukuhaan ang kasuko ni Carlin ka Papa Mario. Unsa man.
miss. Oh, Shh! ah, Ay na pagbangon. Gidad na ti pagkaon din ni Squirto. Anhita din hitibok adlaw karon. unsa? Og wa tay laing buhaton din ni. Gawas sa paglipay, Justin. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!